Anya laki din! Anya lakit din ti pudot ti panawon na ya. Kadigdigos ko lang, aglingling utak manen. Kay, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik-nak. Tauray si ka, permitilingot mo. Kawan, kita man, oray lag, tadilingad ko na. Kit sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay-blad akong atalaga gapoy ti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric fan. Ay, saan? Ah. Diyak kayat ti ag-electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar dito electric fan. Hungar. So, nasa sayat latan nga, depuntan. Agtugaw ta, dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat. Awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayan ka. Apay tulang ka. Oh, at ti karton. Pangpaypay mo kanya. Puunay matirigat ko na ya. Kit agpada talang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamot eh. Ne, agsaw kan apidro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunang nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kabagilam da ita. Apay asaan mo ang maisa o. Na, nagsahi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibaga mga minon, ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na ki. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manaw. Ah. Natay damen. Among ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis ko makasyan nakmag. Kasyan ka, angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak di turwar! Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amumon ah. Danasam! Kamay nakpaypayan! Nagpudaw! Na, isus, para paypay na ka ni misis mo? Pigsahan pa'y lang mo. Nungay at makangagin ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jak la ko man imay dito'y balayo. Ninak mo't kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige pa'y paypayan nakpay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka mo bakit? Mabanuga mo ah. Pag ginanaanak mo ah. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, outside di kulambo ka inton rabi, Saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibaga asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman ay ha. Kitwain, di mo makita, simip ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tain nakarod agluton. Ay, makay na mulagan. Ay, siyak mamay, ti sumublat di tatugaw mo, akutson, bakit? Ay. Uray ko lang nangag, ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa yung salbag. Nakaturog mo dito saklot ko na ito pusa may anang isit. Nagmayatin dito turugan na dito saklot ko. Bay-baya man la maturog ka niya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayaw. Kahit nakaluto akon. Mangantangaruda na. Nakaturog mo dahil pusa dito sa klot ko na
Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Mingming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapos na? Hindi babak man lang ay inayado nun. Dikak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam, dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Ah, naimasgayam to'y linuto masidawan. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Ah, kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling at numangan. Ni. Aguro uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay be bakit? Ay sus, mangan ka pa'y. Mabisin. Masya na arog ka. Manang nga asi ka mo't iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay ka matim bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na may. Amo managlukmagak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay-pay kang ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat adayon mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Un nga ron. Agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay ang naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita. Tasamor nga ron. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam. Di tabalay ti barakada. Sus Maria Josep, rumwar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat. Agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga rod mga tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera kin ag-jogging pants sa armoire. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaipayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginanukas ta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan armoire. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumwar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, dya imbaga ni tatang mo, Veronica. Wan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Hay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutin amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Aguri ka. Inamang kitahan dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nan dya inted ko akanan na bakit? Di ta ka pailangan Saan ka pa'y anak kadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Nakadigos ako man itaypay. Jakmod makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupon. Nagadungamin ti agsaksakdo. Nalabsak kat adupay laang tinakapila iji bubon nyo. Awan nga minti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit ngay. Anya dyan ko ng mga oras?
sakbay ti alas 5, nasken anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan, tamapantag umatang iti fishball ken kikiam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys crush ta anak ka-istambay ijay. Gun, inakon, di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo ano kasta? Oh, tatang, apay nakigam kay ti do atimba. Ibabaon ko amapan sumakdo, tawan pagluto. Sa dino ngay ti pagsakdo am tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakduan dagiti kaaruba tayo. Ibagam kin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan Ay, nagriga mo ti biyag kon aya. Para paypay iti nalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ay, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Oy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusan ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Mano, Jose? Makisakdo ka, mat? Ganoin. Awan mo danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw, natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matang. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak nga rod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay, wan anya. Nalipatak mo tan. Nalipatam nga. Alalaki ak Tuwalakan. Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apay nagbayag ka. Nya kamatin bakit? Ung tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pay nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Agkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ay nadya po saan ang isit aya. Ayan na bakit? Tananuam. Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot Agkagat pa'y mo. Para matlaang kang kada ito aramida. Takmo saan ka high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Tagtuduntok inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok. Iyan agadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang paypaypay kinukuha Talo mamiis tumutin ti panawin wag tudong. Ay, Dito. Nalpas ka na narigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan ka nagsubsublipay pusa. Jose Lakay, agring ka. Jose. Yan naman kalbi-kalbitan bakit ta nakaturo ka kaon? Apay nga nagsasao ka ngay.
Apay, ay ako manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, kating nga antirabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutan na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, nga dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo jay pusa. Wan bakit? Ibagbaga mo dagiti lalakay kin babakit. Ano digusem ti pusa? Agtudo? Digusek sa manan apaturayak agtrangkasaw bareng agtudo? Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakapirdi dagiti mulam gapu iti tikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kide. With matching video ki. Ay, yak makakanta manong. Kapirmi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginumanta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Dandan eh. Kaya may lokat yung iugat ko. Tagaputa. Nagaroon di bardag ka. Pagkanta, nagpailang met manong. Inibos mo pa yun di pulutan tan eh. Siya kaya tinangibos kit no siga. I feel it in my finger. Manong. Close home. Gusto na. Makatitilang mo dahil na pa nagkanta. Nay, kuray lang makashower. Makashower ka manong. Naganong ti shower dita. Nagiwan mo. This my thing. It's an Nagkakagilan na shower. agdabyo. Nay, kaslamot. Ay, Arbes. Agarbis na talagan. Ay. Manong usay. Jack final pas ka nagkanta ah. Ay, kaslag tudon sa matayin. Ha? Aywan. Agtudo na rin ka. Ay, sos! Yahaw! Agtudo na talaga. Ay, sige, manong. Yeah. Agkanta ka pa. Yes, nice. Kumanta ka pa. Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta manong agtudo na. Ala, anya lagi din. Alam manong usay. Makapatutugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.